Nagpalit ko guys og shower curtain kay ang kani gud atong ni klaro kayo kung magpungko ta dito. Atong kanang shower curtain para di kay tanto na makuwaw tang magpungko na naangay mo kalit og sulod. Mawa ang atong kalibangon. Ang atong butangan og shower curtain sud. So siyang kuan diri sa lang kay parang nagyapoy yo. Ang atong shower curtain kay butterfly. Natuod na ta diri. Dili na ta siya tangtahon kay protection ni siya sa lamok. Ang dili ra sa sulod ang atong butangan og shower curtain. Ana. Parang dili tanto nga kita kayo kung mag-CR ta. Money style na akong ipalit butterfly. Butterfly nga blue na i-blue kay ito ko naman tag color blue ato na lang i-turn siya og blue. Ano na siya? Para dili tayo kung bitaw. Ulaw kung mag-CR ta diri nya na ay kung kalit mag-ablik. Di na kayo siya maklaro kung mag-CR ta. Kailangan tayo shower curtain. Indot, diba? Kung diri nga dili na ta makita. Kaya makita man siya kung net. Ano siya? Ano tayo shower curtain dito sa suod. Dali siya protection man siya sa lamok. Dili mo gawas. Oh, mano na siya guys ang atong pultahan sa CR. Akong gipalitan og shower curtain kay klaro ra kayo dito. Kung magnet miss ra atong gamiton magnet nga kanang kuan, magnet nga kanang mosquito ba o sa Bisaya pa. Oh, kana siya na. Mosquito ni siya kani. Magnet mosquito. Na mopilit man ni siya balik. Unya, sa suod atong gibutangan og shower curtain parang dili kayo kita nga magpungkot dito sa suod. Ana. Oh. Ana siya akong gipalitan og shower curtain kay para di kayo halata nga naa dito sa suod ng CR. Ano siya? Mo abira ka diri, mo open. Unya, iyan dayon nimo ang shower curtain. Kung mag-CR ka dito, di nakakita. Okay, na may shower curtain dito sa subod. Ano siya? Yung magnet rin siya ang atong net nga pang protect sa lamok. Ano siya? Magnet. Nauna siya, gayran lang na siya kung gawas ka. Kay biyaan lang nimo di niya mo pilit. Di matarong. Ano siya? Ang atong pultahan sa CR. Na may shower curtain niya. Ang akong shower curtain kay butterfly nga naapoy blue. Kaya nakasugod naman ta sa blue, ato na lang kuan og blue. Ano siya ang bumbong nato. Panganod. Thank you for watching guys. Update ko sa akong CR kay wadi ko na kontento nga net ra ang ibutang.